Birthday karon sa akong bana August 29. 42 years old na siya karon. Ready na mi sa cake kay amo siya pa. Mag-blow na siya. Nya, magkanta mi nya kada isa mag-message. So, mag-ready na mi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Doon na ako nakandol. 1, 2, 3. Go! Yay! Happy birthday, Rene. Thank you so much. Birthday wish ni mo. Ako na na birthday wish. Ang akong wish sa akong birthday. Dili lang kini mga birthday o sa daghan pa nga doon na pa mga birthday nga kita magkauban. Maabot yung tag ng mga sama sa pangidaron ni Tata Nonoy, ni Maliling, ni Lola Piling, ang mga tag-as na edad nga nagkauban ng gihapon ta. That is my wish. Human na ng COVID. Yay! Thank you! Human ng COVID. So, 42 na iyang edad. Carmel? Yay, gimme. Sige, dito. Say thank you. Thank you. Kaning green leaves is for Kuya. In and Sky. And also, thank you from Lola, Tata Nonoy, and Mama Liling for their continuous support of my endeavor. I hope that you will subscribe to my channel, hit like, and the bell so that you will be notified for my next video ng Bandens. Birthday wish sa si Mama Philly ang una. Uy! Ay, sakit na to. Ay, okay lagi po pa iya. Happy birthday. Oh, thank you. Sus, sweet. Yes. Kasi may akong wish ni Wish na nga mo gwapo pag yapong kumayo. Ano ang storya niyo? Sige, saman. ang akong wish ni mo. Happy birthday. Happy birthday. Yan. Tanas kami. Oo, no? Dua ba may games? Hangtod. May umaabot ako. Kanina sana daghan pang umaabot nga birthday. Antad mag-idatag mag 8 week 7 may anak. Malipayon ka lang gihapon. Lang na. Happy, strong, and useful. Ug gwapo. Magwapo gihapon. Okay, thank you. Thank you, my beloved mother, Mother Felisa. Kanta na sa niya, Feliz Navidad. Feliz Navidad. Okay, ang ako na sa pinalanggang kapikas, ang mo padayag sa iyahang mensahe karon para sa kasaulugan sa akong adlaw na tawhan nga na timing gyud sa ako ang birthday si Nang Bandens. Ang tagiya sa Nang Bandens TV mao si Mary Jane de Sokatan. Hello! Birthday karon sa akong bana. 42 years old na siya. So, ang akong i-wish niya no kanang katagan siya sa Ginoo nga taas pa nga kinabuhi. Mga 809 Daghan pang birthday nga moabot sa iya ha. Unya maayong lawas. Maayong lawas kay na iyahang tulo ka anak nga magsigi sunod-sunod niya. Pwedeng mga Magpadayon ang iyahang pagkabuutan nga bana o amahan. always. Sunod kanang
Buutan nga bana. Buutan kini siya nga bana. Responsible. Butan doon yung asawa ng bandits. Yeah. Happy birthday! Thank I you. love you. I love you too. Sunod. Sunod, Sky. Taas-taas yun ha. Oo. Okay, go. Sa? Oh, kanak mo. Mga mugwapo po. Sige, Sige na. Salte. I love you, Pa. I love you, Pa. And happy birthday. Thank you. I love you too. It's kang Riner, siya birthday na ika 42 years old sa iyang kinabuhi. Nautunta nga punon pagad sa grasya ang iyang mga edad na taas. O nautunta nga sa kanunay, tagaan gid siya may panglawas. Ilingon man malipayon, kanunay o grasya sa panagtiayon. Usag akon wish kaniya nga usag gid ako nagpasalamat sa iya nga supported siya kaayo sa amon nga iya mga ginikanan ni Jinjin, iya naman usag amahan o ginahan nga usa ka buotan nga umagad kanunay ako nagampo nga tagaan gyud say may panglawas kanunay o huwag mga babag sa ila panagtiayon kanunay sila nga magmalipayon ug ingon man nga sa ila pagpuyo punon pagad sa grasya ang ilang kinahanglan labi na gad financial spiritual man nga ilang kinahanglan labi na gad ang padayon ang ilang paghigugmay ug tagaan si halawig nga kinabuhi sa Ginoo. Thank you kaayo na Oy, sa pa yan. Salamat. suportar sa amon. Ah. Salamat kaayo. Papa. Sige. Okay, salamat mamaliling sa imuhang. Thank you so much og salamat sa imuhang puno sa paghigugma nga mensahe. Nga nag-wish nga halawig pa. Mabot patag 900 ani years old. Salamat. Happy birthday na. Thank you. Birthday message ni Kuya. Aha. Mabot-day pa. Oh, thank you. Love you. I love you too. Wish ako kay Palihog sa kay tiil. good health. Thank you. And Okay, kinahanglanon yun na natong good health ron. pahul. Oh, unsay mo Sky gingon? Okay, thank you. Papahul mo ng laptop. Birthday message ni Ate. Palalalala. Pakpakan natin si ate. Yehey! Birthday Taas, message sa ni mataas. Ate. Pinakataas na yung message. Si ate. Okay, go. Kanang thank you pa. Kanang thank you sa pagkuhan sa mong project nang mutabang ka bisag ko na kay work. Then I love you. I love you too. And thank you ikaw akong papa. Love you. Thank you. Mas thank you ko nga ikaw nga akong Jenarine. Kung nabuotan ka ayo. Butan kayang mutabang mauna mo laba. Luto. Muluto. Unya. Kamauna mo atiman sa mga manghod. Bisan Labi na ang biyaan. manghuran nga si Sky. Labagyapon. Oh. Unya. You've grown up to Manghugas. be a beautiful lady. So muna nga sa papa, diligyan mo kumpiyansa. Hello eh. Basin sa umabot pohon, matukog danaw, mapalit kong pusil. Ta. Oy, klaro. Thank you ate, thank you ate. Birthday message si Tata Nunoy. Kami Ako. siya nga ako ang father-in-law. Nga kung mahom na tong ikaduhang amahan. Diri amahan man ni siya sa akong asawa. Rato mo nga ang lagi. Muhatag siya sa iyahang mga message, birthday message. 42 años, ¿no? Pero cada uno con el tampón. No, cada uno, chico. Mga dengan na Riner. Riner. Antes de venir, Salamat. Sunod. mayo nga pa kakawang kayo. Katambong ka sa kwan, katambong ka sa your birthday. Okay. Amo dali mo ang pagkasikap. Pero birthday man. Mayroon katambong na kami. Ikaduha na ning birthday nako nga nakatambong mo.
Ikaduha na. Ikaduha na man. Kaduha. Oo. Iapil na lang na ako sa akong wish ng imuhang recovery, no? Kay I hope that there are many more to come. thank you. Salamat kayo sa imong message Tata Nonoy. Ikay una mo kaon sa cake, kamu mo kaon ka cake. Okay ra. Thank you. Kanina akong Tata Happy Nonoy. birthday, kantahi ani si Renier. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you kayo. Bisan pa man og ganang naglisod og ganang iswag si Tata Nonoy, iya jung gi panikamutan nga moduol. Makahatag siyang message. Salamat kayo ta. Pasalamat sa Ginoo nga bisan pa man sa mga Panghitabo panghitabo nga nagdaog ka na bitawng kanang kakuyaw sa atong kinabuhi. Di sad sayon ay. O gigrasyahan niya punta sa Ginoo og mayong lawas, medyo di gyud maayo gyud ang mga panghitabo kay tungod sa COVID, no. Kini nga tong birthday nga pagsaulog sa kaniga kuan kining dako na tong pasalamat ato gining jihad sa tong labaw makagagahom ni Senyor Santo Niño sa atong buutan nga nahin Mama Mary nga natagaan pa ta, no, na gani nakasuway tag ka ng kasakit na ilantan ta abi na to ka ng makaingon ta nga mao na to nga mobalik na ta pero apan gi-extend sa Ginoo kay basin pa napatay ka ng tulumanon sa buhi ning kalibutan na. Ako mapasalamaton niyo ko labi na sa labaw makagagahom o di lang sa iyahang tanan, no, to God be the glory, and also sa iyang mga gihimong instrumento, no, ang mga doktor, mga frontliners nga mga nagtabang karon sa mga kalisod nga giatubang sa tibuok kalibutan. Og diri ang akong pamilya, ang akong supportive kayong asawa nga diin sa panahon nga ako nasakit, mo gyud ang nayatiman ni nako bisag wala na klarong tog nihatag gyud og kanang pagamuma aron nga mahupay ang atong gibati nga kasakit na akong mapasalamat dito sa akong to my beautiful wife, beautiful, sexy, and loving wife, Mary Jane. Thank you so much, and to the inspiration given to me sa akong mga anak, no? And subscribe. Sige sila mo nakahatag sa nato og Subscribe. kadasig nga makigbisog pa, no, naning kalibutan bisan pa man sa daghan nga mga kakulian, mga problema, mga challenges tungod sa ato tungod ni nila. I'm inspired to do anything, to do more, para unsa pa ato ikatabang sa pamilya, ikatabang sa atong komunidad, base sa pagsubay nato sa Ginoo, no, sa iyahang mga sugo. Will be guided by God and unsa man atong buhaton diri, no. Ang akong mama kung sang pasalamatan si Mama Philly, siya naman lang ang bali sa amoang pamilya nahabilin nga kuan halik kanang kay nawa naman akong isuon ang akong amahan ni tuwa naman sa lain kalibutan apan na diya pa akong mama, no, andam pag suporta gihapon bisan pa man sa iyahang pangidaron, no, ang iyang nag-edad pa og 39, no. Ako nang idara 39, no, bisan pa man sa iyahang pangidaron Minus. ihatagan niya mo 1,000. Muna yung mga gestures ba kung doon ay mag-birthday, mga hatag siya kwarta. Yan, nakadunahan na akong mama. 1,000 ang mother-in-law and father-in-law. Bisan nakasabot to, bisan to silahang mga
dili mayong kahimtang kalisod labi na nga kang Tatanonoy no nga ingon ta nga medyo napiktahan gyud siya sa iyahang batyag nga sakit no nga apan kanunay gihapon sila nga bisan pa man ana kanunay sila nagagiya sa mga apo nila mga hatag og mga pahimang no Pag kuan sa rosaryo, pag-ampo. kanang pagrosaryo sa kanang sa dakong katabang sa pamilya diin na diha sa pagrosary atong feel na to ang presensya sa Ginoo diha na to pangayoon ug unsay atong angan nga pangayoon ug gani daghang kitag ikapasalamat nga sa mga grasya no atong ma-feel kining grasya sa hangin, grasya sa tubig, dili lang grasya nga material apan kining grasya nga kini bitawng doon na kay kadasig nga mo fight pa mo makigbisog pa ning kalibutan na mga as the part of Tatanonoy no di lang gyud mo give up sa iyahang nganto sa nga God will make a way doon namin kuan maulian ra gyapon kata kang mamaliling nga ka iyahang gibuhat sa kadakong inspirasyon ha wa niya bihay kuan ni si Tatanonoy ug sa iyahang gani Mo sa luyo ni Papa. bisan kuwang pirmig togs mamaliling aron lang pagatiman ni Tatanonoy iya kini gibuhat bisan lalim no atong ako sa siguro nga mao na atong iyampo nga tagaan og ganang kadaan pagkusog kadasig si mamaliling kaya di lalim po na iyang mga challenges karon ilabi na sa sa mga igsuon sa akong asawa nga tuad to sa mga nagkailaing nasod Japan, Korea, grabe sa USA no? They are everywhere in the world YouTuber nam tong uban sa ilang kanunay pagsuporta sa akong father-in-law sa ilang financial pagampo o ganang mga pagtambag kanunay no? Thank you. I could not say anymore kay daghan ako na istorya daghan na kayo ang akong nabat-bat it's more of atong i-summarize to siya it's more of all of this is more of a blessing from the God nga iyang gipadayag diri kanato. So kining birthday is one way of thanking God that or one way of reminding us nga God is there, God is everywhere, and whatever challenges we have naagi hapon siya mao nga nagsaulog hapon ta sa atong birthday. Daghang salamat og nang bandin take it away. Nangaon na sila cake kay humana og slice. Unsa may lami sa cake? Unsa lami sa cake? Jin. Lami kayo ang cake nga muka murag chocolate. Like and subscribe ng Bandens TV. Bye-bye. Bye-bye mama. Bye-bye. Tata, bye-bye ta. Bye-bye.